Tanduay nga kon. Tanduay nga lungnik sir, tulo ka karton. Kanya wala birthday kiss nila. Ay lao. Dapat na. Short tayo ang message. Okay, ay sus. Ay, di man nakis. Kiss ko. Kanang pinapiti. Digo's Flower Shop, delivering happiness. Eh sir, may buntag sir. Danilo sir. Di kami gabansaran sir. Amo ni verify sir na namo ginanawa ganina dito sa mga tindahan nga magpa-deliver og tulo ka kiss nga tanduay. What? Danilo Rebecca nga kuan sir. Tawag diri pa kuan sa kilometer 80. Paliko sa gym sige may pangutana diri daw ipa kuan diri man diri. Sama to bro. Tanduay. Tanduay nga kon. Tanduay nga lungnik sir, tulo ka karton. O na nagtawag to kanya sayo kayo. Gipato lagi diri. Mo sagiya mo ni gipakuha na kabira kung kinsa gyud naga-order kung tinuod ba yung ikaw nag-order na tulo makalungnik diri ang bayad. Diri ang bayad? Oo. Ikaw nag-order na eh? Ikaw nanawag sir? Wala eh. Dudong na eh. Dudong anak ni mo? Ya tanaw sana to kadali. Kay tanduay na nagbigat. Masi ikaw yung nag-order na ganina? Tawag ka? Masi imong textmate na nagapahatod sa mga diri? Or ex ba ni mo? Ya, tanaw sa likod sir, kaya naman ko diri ko gipa pamangod. Ngayon may video kay kung isa na nagbinawa ka sa gamit ng pangalan. Di na may mamugos kasi lahi nagkuha na ni. Open lang. Dire to nga lalong. Terus lang. Surprise! Sir. Mamay mo, ex mo. Ex mo. Sir, ikot sa dire sir. Oo. High blood ka? Correct na, high blood ini. Ano lang. Sir, mayong buntag. May puso po. Og happy 62nd birthday. Salamat. Okay ra ka? Oo. Murag nag-uol man gamay. Wala eh. Wala diya. Kalitan lang. Kagalitan lang. Palaila dahil sir, ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digo's Flower Shop. Nami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni sender para sa imo ha. Kabalo kag kinsay gahatag nimo ani? Wala ma'am. Kasi paminaw nimo. Marag si Dudong prank. Dudong? Prank. Dudong prank? Basig prank lang. Iya Rebecca. Or uyab nimo. Bili ay. Naman, ano yung uyab? So, na siya mensahe, sir. Wala dahil ito siya mensahe. Before na mo, ay kay birthday man mo karon kantahan ka na mo happy birthday. Ang antata. Ito yung mensahe, no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Palunga, sir. Palunga lang. Yay! Happy birthday! Wala day ka. So, kay wala may mensahe si Dudong prank. Si mother na lang. Ali, dre, mother. Ang bana may always good health. Always good health. Salamat po kay Dudong. Salamat yung kadudong. Huwag na nga po. Huwag katilaw. Isa. Alang sila. Katura ma? Kanya wala birthday kiss nila. Ay, laoy. Dapat na. Short tayo ang message.
message. Okay, ay suso. Oh. Ay, di man na-kiss. Dili man ko na kiss good. Kanang pinapiti. Ay, oy! Una kay pangak. O sige, kiss. Isa pa daw, ma'am. Ah. Sige, si Igsoon. Asa man Ikaw, ma'am. Dali, dali. Son. Kamong duha. Asa ni si Alan? Amonikas. Ah. Dear sister. Dali, Come on, birthday Dali wish na lan, mo, dali na ma'am. lan, lan. Birthday wish ni mo, ma'am. Birthday wish na ako sa kuy gagaw. Tagaan daghang katuigan nga, daghang tanduay. Magod ang tanan-tanan yang apo. Arwen, dali. Oh, si sir kay dalag sili. Ka, sir. Walay litson. Unsa man, message? Oh. Kisa nagpadala? Si Dudong Frank. Ah, si Frank, pasing limtan nimo yung birthday kanunay. Birthday ka. Susunod siya na birthday. Nara Go, to? yung mga suon. Dali na muna. Dali pa to, duty. Amo na sir. Ano si Dudong Frank? Salamat dong. Dong. Alam na des. Ikaw sir, yung sir birthday wish nimo kay papa nimo. Buwan lang ilang siginom. Pero na may pundador. May pundador oh. Dong. Dong. Maski malimtay mong birthday, wa jo kalimot birthday niya no. Nalimutan dito ng birthday. Nalintan. Animalos na ba? Amo di ay. Bantay lang mo. Sige, so ikaw sir, sa mga imuhang message kay Sir Frank. Ay, salamat ko sa kong anak si Dudong Frank kay akong gahinan og kuan yun nga. Balon. Tagaan ko niya yung kuan, mga tagaan ko niya kanding. Salamat ko ininyong ito during ako. Yaton nga pundador. Okay. Okay na sir. Nya nag-request man siya sir nga pasayawon daw ka. Ay, hindi ko sayo sukad daw na. Gusto siya makita mo sayo sir kanang wala pa daw ka kasyat. Sayo. Di gudi ay. Sige, picture na lang. Happy birthday. Birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media shop lang doon